mga millions ka mga kabalauran just to control the human behavior. Pero ang Ginoo, napulo ra kakasuguan. Atong isgutan ang ikalima, no? Ikalima nga sugo. Isa mo ni siya guide sa Ginoo sa matag usa ka nato. The fifth commandment. What is the fifth commandment? Ang fifth commandment, the only law nga doon na siya saad, no? Aniya ang gisulti sa makita ninyo sa screen. Honor your father and mother. Then you will have a long life. There's a promise. Remember, this promise is conditional. If we will not honor, dili mo long ang atong life. Kita mo na? Okay, also your life will be a good and happy in the country God is giving to you. Exodus 20 verse 12. Mga batanon, mga kabataan, sikrito, sikrito sa kinabuhi, aron mo taas sa inyong kinabuhi, is honor your parents. Gani, dili lang ni sa pag-honor sa atong biological parents, kundili, bisan mga magulang nato, mga tigulang, bisan ato silingan, nga tigulang ato na silang i-honor, respetuhan. No? Sa atong mga senior citizen. So, honor, meaning it is an attitude to honor. Pagtahod, pagrespeto. Then, dunay gitawag og promise. Remember the promise is you have a long life. Ang imong kinabuhi, igsoon, maayo, malipayon ka, successful ka sa imong kinabuhi if we have that in our heart. So, this is the only law nga dunay promise, mga kapaglawom. Muni kanunay unta nga atong ipahinumdum sa atong mga kabataan. Muni atong idisiplina nila. Muni atong ipuspos nila. Dili tong dos por dos. Dili tong pako. Kini kanunay kay dunay dako nga epekto ani ngadto kanila. Ngano? Kay kini siya dili tao mo'y dili psychologists, behaviorists, mga philosophers sa naghimo ni is ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y naibaloso kini nga balaod or guide sa atong kinabuhi. Dili ni siya lisod. Patiraging sayo na rin ani. Dili lisod memorizon. Kung naa ka ni protected ka. Nagiingon ang pala ang kasulatan. One Bible writer said, si Apostle Paul niya, sa bata pa kita, gina-correct kita sa atong mga ginikanan. Ilang gihimo ang inahunahan nga mo ni pinaka-the best ato. Pinaka-the best ato Kaso lang ang pag-correct sa mga ginikanan nato, lahi-lahi og pamaagi. No, pamaagi. Bunalan ka, singgitan ka, muna nga na. Kana po nga pamamagi, maura po na ilang nakuha sa ilang ginikanan kanito, ilang nadala sa diha nga naminyo na sila. Pasadya nga dunan na sila'y kipanimalay. Ang ikalima nga kasuguan sa Ginoo is daghatag na siya og part kabahin sa atong relasyon nga mo affect sa ato una. It affects our relationship. Sa atong isigataw sa atong ginikanan. A good relationship with our parents is the foundation for a good, ang atong maayo nga relasyon sa atong ginikanan, mao ni pundasyon sa atong pagkamayo, doon natay kalinaw, o ikatulo ang successful ang atong kinabuhi. So kung gusto ka mamayo, kung gusto ka doon ay peace of mind, mag-success ka sa imong life, honor. Remember the fifth commandments. The fifth commandments command us to honor our parents. To honor our parents. In order for us to have a good foundation in life, have a peace of mind, and success of all our life. Abulong mo, anong dili tamang malampuson sa atong kinabuhi,
There's something wrong in our relationship. Number one, nga ito, ganun dili mo ko sa you ask about relationship. Your relationship to God. Your relationship to God. And your what? Your relationship to your family. Mauna nga nung magkamuritsing ang atong kinabuhi. Samtang natay kaligut-gut sa atong ginikanan. Natay kaligut-gut sa atong isikatao. Wagit tay kalinaw sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi, diri sa kalibutan, dili ta kalikay o conflict. Hindi na siya malikayan. Pero, maubitaw na ang elemento sa gugma, dunay gitawag mercy, justice, dunay gitawag forgiveness. Kay kung walay pagpasaylo, walay relasyon nga mapasig uli. Kay daghang pamaagi, madaot ang atong relasyon. Madaot ang atong relasyon, mga butang, mga dili pagsinabtanay, mga misunderstanding, miscommunication, madaot na atong relasyon, ginamaritista, nga nasayop dito nga pagkamaritis, nadaot na ta, sa nagmaritis, kaya dili kita maistoryahan. Umuna siya ang mga butang nga makapadaot, binahinay sa kaptangan na dayon, wala na natarong paggabahin. Umuna usay, madaot ang atong relasyon sa atong pamilya. So, abot pasabot sa honor, according to the author ni Loron Way, matod pa niya, honor is an attitude of the heart. Ato pa, kung dili mo na siya attitude, dili mo na siya ma-develop, gamay pa ka. So, importante ni sa mga bata, so mga ginikanan, o katong mga ginikanang wala pa bitaw, mga banab, mga mag-uyab pa, katong mga ulitaw, dalaga pa. Fortunate mo nga, inyo ning may buluan, ay magsugod ni siya diha sa ato, how to honor, how to practice, how to develop an attitude of honor in our heart. Mabito na ang Ginoo gipangayo niya, my son, give me thine heart. Iyaging ipangayo ang imo o ang akong kasing-kasing. Maumani siya importante kay diri sa atong kasing-kasing, mag-develop ang gitawag na lintunganay sa paghigugma. O ang paghigugma na aday elemento sa pagsabot, pagdawat, pagpasaylo, mao kaluoy, mao na kindness, mao na siya ang element sa gugma. Ang unang commandment, painumdungan na to ang atong pagsimba sa Ginoo, kay siya may naghimo ka nato. The fifth commandment tells us to honor our father and mother who are on earth. No, katong first commandment, the Father, the Heavenly Father. So the fifth commandment, it reminds us to honor our parents, our biological parents. Nga mo'y nagpadako sa ato. It refers to what we choose to relate to our parents. The fifth commandment tells us to honor our father and mother who are on earth. It refers to that what we choose to relate to our parents. Unsa may makaparelate nato sa ila. Unsa may ilang ganahan sa ato, singkahan nato sila. Magbugoy-bugoy ta. Mughilak na sila. Masama ang ilang kasing-kasing. Ihilak na lang na nila sa tago. Kung ang kita, dili ta, wala tay gitawa, wala tay pagtahod o pag-honor nga to kanila. Mo ni pinakasakit sa ilang. Nga ilang bation, mga kabataan. Alright. Ang pinakamalamon nga hari, nagingon siya, my son, obey the commandment of your father, and do not forget the teaching of your mother. Bind them always, bind them always in your heart. Diha, kanunay na, sa itong kasing. Doon ako'y amigo sa unang na-assign kong maramag, manager na sa bangko. Iya kong istoryahan sa iyang anak nga, grabe gyud ka, problema kayo, bisa kong taon, ang iyang anak atong panahon na medyo high school mo, nang iya kong gaubanon dito sa Bayugan. Iya kong ginakuyog dito para ako datong ma-meet to iyang anak. So, gampo ko silang panimalay o ginaampo po na ako to ang iyang anak. Kay, iya nakita ang iyang anak, parte gyud ka badlungon. Pero you know what? Time comes, the prayer of the parents, the prayer of the parent,
Grabe gyud ang pagampo sa ginikanan. Katong bataa, nag-eskwela theology, nakagraduate, nahimong pastor. O inyo na siyang nadunggan diri nga once nga nagwali diri sa Hope Channel. Kana siya, perte. Mayo ta. Mauna ang ginikanan, mauna sila ang ilang pagtagad sa ilang anak. Mauna, diligid nato kalimtan. The wise king said, "My son, obey the commandment of your father. Do not forget the teaching of your mother. Bind them always in your heart." Ayaw gindi siya kalimti. Ang inahan mo na the first teacher nato, first counselor, first advisor, first comforter nato. Bulagan ta si mong uyab na imong mama mo sabot nimo. Ana, ang atong inahan kanunay gina mo nang gitawag nga inahan kanunay panabang. Ang ilang pagtulunan. So to disobey them, dili gyud magmalipayon ang atong kinabuhi. Di pud ta magmalampuson. But if we obey, kung ato yan, mo na ang ilang kalipay sa diya nga nakita nila nga na usab ka, mao na dako nilang kalipay. Nalipay ganing ginikanan, how much more ang Ginoo. Kaya ang Ginoo kanunay naga-intervene sa tao. Kay gusto niya, kay ikaw tao, iya kang anak, iya kang bililhon ka ngadto kaniya. Dili gusto sa Ginoo nga maadto ka sa pagahum sa yawa sa imong kinabuhi. Kay gusto sa Ginoo nga mag-uban kaniya sa iyang kingarihan, sa iyang pagbalik diri. Kasi gusto kaniya nga maandam ka. That's why we have to develop an attitude of honor. To obey without an attitude of honor. Dili ka malipayon, bugat kay sa imong una-una. Murag, bugat kay ba? Sugot manggaling ka, nisugot ka, pero wala na sa imong kasing-kasing ang attitude sa honor. Dili ang imong ginabuhat, wala bugat, di ka malipayon. Murakag ulipon. Maunang dunay mga kabataan, mayon na lang, madako lang yung ko, makalingkawas ko niya na kung panimalay, or kumulayas ko, kay para dili na. Maunang na, kung wala tay, attitude of honor. And that attitude, ma-develop ka na siya, sa mga ginagmay nga mga butang, sundo na to siya ka ng atong tugutan kung ang Ginoo maoy atong sentro sa atong kasing-kasing. Sentro sa atong kinabuhi. Because obedience is a gift. Gasa na siya sa Ginoo kapag laom. Gasa na siya. Ano bantay-bangkay? Imong bata, suguon nimo. Palampaso na. Pasong reklamo. Di ba? Reklamo rin. Bugat kayong naong. Pero gani attitude, suguon nimong paglampaso, pag-aksyon nimong sugo, wala na, nakalampaso na. Tuan na po dito sa lababo, naghugas na sa plato. Kaya kabalo naman siya raman kaya po ito, iyan na lang yun. Pero ang punto niya is doon na siya attitude of honor. So that is very important sa kinabuhi nato mga kapaglaom, mga kabay. Ha? To honor our parents means we will want to make them what? Look good by being good. Malipay mo na sila. We will try to make them successful in their efforts to help us be successful. We must listen to their words. Ang problema na to usahay, di ta kabulong maminaw. Ay na-train na ta sige istorya-istorya. We must speak well to them and look for ways to show them thanks and respect. Sabi ni mo, ang mga ginikanan, makita ni mo na nga obedient ka, kita ni mo nga wa pa ka gisugo, tuwa na imong kanang ang imong relasyon sa imong kadula. Malipay na sila nga maayo sila, dili sila palaway. Meaning, maunay na, ang ilang bation na malipay na sila. Ganahan na sila sa imong gihimo. Na ako'y kinamanghu youngest nga bata. Grabe, nunay panahon sa
akong ginawa nga nakaingon ko Ginoo. Ginoo no kanang nganong natawo pa man bata nga perti man ni kabadlongon. Dirito nagdako, dirito sa compound nagdako. 3 years old mi niabot diri 2014. Nya tao to siya 2011 July nabot mi diri 2014 yatong panahon na. Grabe hindi grabe gyud ang iyang kani dunay panahon pag grade 1 siya diri naghangyo gyud ang teacher nga kada Birnis na lang siya mo ipasulod. Ang tagaan na lang homework, ang ako na lang misis mo'y magkuhan sa iyang mga lesson every day. Kada Friday na lang, kada Friday, kada weekly test. Para na lang gyud nga, niya kay kada adlaw na gyud siya kumplinan. Ako nakita na, dili siya mangaway, pero kung ang iyang mga barkada hilabdan, mauto iyang paliton. Mao na iyang attitude niya itong bata. So, karon high school naman siya, na ito'y ginikanan sa iyang roommate. Nakita mi ang iyang bana, nagtrabaho sa BGMP sa warden sa Digos. Usa ka BGMP, warden siya sa jail. Iyang asawa to, Pastor, in fairness, ang imong anak kay buutan. So doon nagay changes. Bas long nga atong tugutan nga kinira magud kining ni ang kini nga sugo mo ragid ni kanunay nako isulti kaniya. Ako gud siya kanunay ingnan. Ako nak basahar gud ni tun ini ha unsay gingon diri sugo ni Ginoo dili ni ako kanunay nako to sa istoryan diri usay kameran duha ako sa musuro mi kameran duha inako kun dili gid nimo ni himuon kun dili gid ka kabalo mo respeto mo honor sa imong parent ug sa imong isig ka tawo kanang gulang nimo mubu ra gid imong kinabuhi ug dili gid ka malipayon dili ka mosakris kanunay nako ni siya kita kay kung buna na ako naman ko kung pirmi na ko siya bunalan. Mukaging naman. So, ako. Kiusab na ko ang pamagi. Kiniragid ang nakatabang. Kining niya. Kining 10 commandment. Ha? My son, obey the commandment of your father. Do not forget the teaching of your mother. Plus katong Exodus 20:12. Mauginay kanunay na ko kinasulti kaniya. Okay. Make your father and your mother glad, and the woman who give birth to you make her happy. If we have that attitude to children, bisan unsa nga atong kahimtang, because this is a universal principle. A universal principle. Mga ginikanan dia nga nagka-problema mo o disiplina sa inyong anak, gihimo na ninyo tanan, you explore everything, unsay atong gihimo, but remember this principle, this is a universal principle. Dili mga behaviorist sa naghimo niini, dili mga psychologists, dili doktor, kundi ang Ginoo. And this principle, nindot gini siya i-aplikar, pinaagi sa atong monitong himuon nga pagdisiplina sa atong mga kabataan. Kay moabot ragid ang panahon nila nga malipay na ka. Malipay na ka sa ilang changes, sa ilang kinabuhi, sa ilang attitude nga ma-develop. Mauni kay ang ato biyang kabataan. Mo binay muhatag ka natong kalipay, muhatag natong stress. Depende ka na sa atong influensya, depende ka na sa atong pagdumala ngadto kanila, sa atong gipakita being an example parents ngadto kanila. So to make children, imong gihimong malipayon ang imong ginikanan sa dihang ikaw naghimo sa mga butang, wala nimo gikalimtan ang kasuguan sa amahan o ang pagtulunan sa imong itudlo. Honor across time. The principle of honor does not change, but the way it applies will change as we grow older. It will change according to the circumstances and time. Kaya madaggo na ta, lain na po na siya. Ang daggo na ta, mga bata, kanang lain gid kayo. Ang sakitan na po, lahi na po ni. Kini na po sa ila na pong kaminyoon. Kanabitong, diya na sila sa mga ulitaw na sila. Kundi kanila pa'y baloon, nagminyo na lang sila ditso, then wala ka kabalo. That is not an attitude of honor.
Meaning you do not respect, you do not honor your parents. Nga nagkalitra ka na nga, nagminyo dia, nga wani mong gipaybala. Bisan pagpilay imong edad. You have to remember your parents. You have to remember your parents as long as they are still alive. Kung dili ang iyong parents, ay imong suod. Suod nga higala nimo, suod nga suod nimo nga auntie ba nimo or kinsa imong ituan nga mahimo nimong isip ginikanan, manangig magpahibalo ka dito nga nila. So, it changes, ha? It will change according to the circumstances. The principle of honor does not change. Ang prinsipyo wala. Apan ang pag-aplikar nili, change, depende kung dako na ka o unsa ang imong panghindaron o unsa na imong kaimtang. Alright, yeah. The principle of honor is not the same as a child who is 5 years old. As for the one who is 14 or 25, our parents grow old, they become weak. So 14, dili na nimo na sila ma-influensyahan. How you honor them, learn lesson. So wala na ka-influence na nga to kanila. Na-build up na ang ilang kaugalingon nga mga prinsipyo. Niining bahina, maunang usay, di ta kasabot sa atong bata, 14 to 25. Kay ang atong approach usahay, abi nato og bata lang gyapon sila. No, as they grow older, the principle of honor, but the application is different. Asa to? Oh, balik ta. But the way it applies, it changes as we grow older. It will change according to the circumstances of time. So, mao na usahay, ang 14 years old, 25 years old, ang atong approach nila, murag 5 years old, dili na mo bitaw na, ay nakong binata. Bang, ay nakong binata. At sa magkawi. So, we have to understand that. Ato na, di na sila ganang. Kung kuyugan, dili na kuyug-kuyug. Diya, kaya na sila kaugalingon nga, gawas ang ubanon kanila. So, sa ato sa mga ginikanan, ang atong mga ginikanan, parents, sa diya nga gadagko sila, gakaluya na sila, we have to remember that honor. To honor them, they are old has another meaning. We need to understand these changing circumstances. Kay kung dili na to sila masabtan, gulang naman sila, uy, naay problema. Nagunaw na ito patag, ginikanan lang yapon. Uy, kana ito maginikanan, inikatigulang na. Dili na to tiksan-tiksan. Ma, kumusta na mo diya? Sana, gibingaw na biya ko ninyo. Nga na, or yung gikinahanglan na po nila. Abi na to kung kitara. Mauna ang ilan yan. So, manluod na sila. Dali na naman luod. Mag-self-pity na. Wa na ginakahinomdom mga akong anak na ako. Wa lagi ko gitawagan. So karon wa na ko bisitahi. Kami ni Mrs. karon, kami na lang duha permi sa balay. Mura o kanang kada dunay mga panahon nga manawag ko. Manawag mangga. Nako dili, gimingaw lang ko ni manak. Nagklase pa ko. Ay nga na. So mangingana na ilang tinibagan. So namin dia kay siyempre ako pod pila na akong edad. This year, karong December mo, 63 na ko. So na siya nga mga pagbati, dili ka kalikaya na. That's part. So at least we have to understand it. Kaya kung dili na to ni siya masabdan, sa process of time, sa mga circumstansya nga mabut mga kaigsunan sa atong kinabuhi, doon na gina siya problema. Naagi problema. Placing the responsibility where it belongs. Our parents can advise us, right? Discipline us. Tinuod na siya. They can give us good example. They can cry for us and pray for us. Mahugin na siya. Kita may mo disiplina na, tatog yung mga ginikanan. Pero mabot ang panahon, nga ang bata, ang anak na po'y mo disiplina. Na ko'y suod kay na ko nga bata anak siya paton siya na gada siya pator problema ko sa kumama okay noon na naman sagit ko nako nak imo na yung nasabtan ang imong gibati sa imong inahan kaniadto sa diya nga bata baka pertimbad lungunan nimo natawa ra pod siya mo na siya ang life, mga kaisunan. Ingana, gina, ang, ay, tabunita kalikay. But they can never do for us one thing that make us all the different. They cannot take us the power of what decision. Mao lagi nay dili mahimo sa atong ginikanan. Mao na ang Ginoo ang tao
Itagaan taniya unsa kagawasan sa paghimo nato sa atong kaugalingon nga desisyon. Kagawasan sa pagpili, the choices that we made. Dili ka pili atong ginikanan kinsay atong asawahon. Pwede na sila makarito. Kung ilang girito, kung ganahan ka, okay ra pod. Pero imo nang asawahon ha kay gusto gyud ko kana. Dili na sa pwede. Kita gi magdesisyon. Kita ang atong kaugalingon. Mao na siya. Dili na niya makuha sa ato, di ta niya mabutan niya na sa diha nga dagko na ang atong mga kabataan. Mauna bitaw nga tagaan ginato sila, ato silang giyahan mga kabaglaom, sa gamay pa sila nga ang ilang mga desisyon dili at stake. Ha? Dili ba nga desisyon nga ano, so unsaon man na para ang unsaon na to pagkasiguro Unsaon na to pagasiguro nga ang aton desisyon sakto. Unsa atong basihanan? Of course, mao nang giingon ni Ellen White, ato kunong punon ang atong hunahuna sa mga espirituhanong mga butang. We have to train our spiritual mind. Pinaagi sa pagpapakaon sa espirituhanong mga butang nga mao ang pulong sa Dios. Nan kung wala ta na bansay sa mga pulong sa Diyos, nga mao ang kamaturan, nga mao yung mga sakto nga prinsipyo sa kinabuhi, kung mo desisyon taon sa basihanan sa itong desisyon. Mo ninungdan kaniya ito mga kapaglaom, nga nung miagi pa ko og bilangguan, niagi pa ko pagayabag, kay ang akong desisyon, walay klaro, sabay akong basihan sa akong desisyon. Ako rang pagbati, nga kaugalingon nga pagbati, to survive. So kaniya to, ako nakadevelop kong filosofiya sa kinabuhi, I'd rather a suspect than a victim. Kay kung biktima ko, I am 6 feet below the ground. Kung suspect ko, I'm only behind bars. Buhi ko? So delikado na. Delikado na. Nga naman mo na na-develop na ako sa akong paglatagaw sa kalibutan. Nga wala ko sa kiliran sa akong ginikanan. Kay gamay pa ko, nilayas ko, niabot ko sa meaning sa kalibutan nga kinahanglan. You have to be tough in order for you to survive. So maunang naa. So para maandam na to sila when they were old enough to have a sound judgment, to have a right choice in life, diha pa sa atong panimalay, gani ang mga expert, diha pa sa taguangkan sa atong tiyan, mga inahan kanunay panabang, diha na nagsugod. Diha na nasugod ang pagdisiplina. Diha na nagsugod ang atong pag-atiman. Sa may tungili na, panahon nga magburos na, sige tagpamalikas, dili na, pwede. Panahon nga naburos ang inan, dili mayo ang kasinatian, kay badlungon kayo, kay problematic ang bata to sa sulod. Problematic, kay matud pa sa mga expert, kung doon sa ang kasinatian, sa usa ka babay nga nagsapak, kung doon sa na, mauna nga pang personality nga ma-develop sa iyang bata inigawas niya na. So, the best thing is to start that diya pa. Remember, they cannot take us the power of decision. The best honor we can bring them today is praising them. The best thing, ang pinaka-the best, nga mahimo na to na to kaila is to praise them. But, by being good people, and the choice to do this is in our hand. Is in our hand. So, we are responsible enough in all our decision and choices in life. So, tanong ni mo ng mga tao karon nga naa sa rehab. Nakasulay ba mo na? Sulayin ninyong istorya ang mga tao nga naa sa bilangguan. Kapag laom. Try to listen to them. Kung unsa ang ilang mga kasinatian while they were growing. Di ba? Dili bayo? Nagsugod sa panibalay, nagsugod sa ginikanan.
Parang in my talks sa mga symposium, drug symposium, ako ganun na yung ginasulti ngadto kanila. Askin sa man ang kahimtang sa inyong panimalay. Kanusa ka nagsugod og drugs o unsay hinungdan nganong naghilambigit kanini. Abi ni mo kay sunan, very surprising. Sakto gining niya. Ha? Wala ni absent ni. Walay pagtulunan, walay pagpasantop sa pulong sa Dios. Puro bunal, puro kasaba. Ang uban pud na ipid, na sobra pud kanang linyan kayo, kwartalay ipanghatag, kunya nana, abi nilang kwarta. No, money cannot buy. There will come a time that money cannot buy solutions. Money cannot buy peace of mind. The best honor we can bring them is not praising them, but being a good people. Is not praising them, but being a good people. Mauna ka ako mura ko gibukad ang akong tayo, giingnan ko sa ginikanan. In fairness, Pastor, buutan ang imong anak. Ako, ay, mani sa uno, di mani, ngani. Kanya ito din, daganggay kumplinan. Pero, dili kita gyapon maluya. Ato ra kyud himuon kunon sa iyon. And the choice to do this is in our hand. Is in our daily. The very reason nga kung giingnan ako nga asawa, please, bahalag kamay ratag kwarta. Di lagi gyud ta pasagdas Ginoo at imanalang ang mga kabataan. Napamanggani masipyat. Naagod dili gyud. Grabe gyud. So dili siya basta-basta nga kasinatian igsoon ang pagpadako sa bata. Kay kining bata nga tong gipadako, dili lang ni sila aron do na sila mahuman sila eskwela aron mahimo silang maayo ang ilang kahimtang. No, dili lang diya taman. Ato silang gipadako aron sila makabaton og maayo nga relasyon sa Ginoo. That is very important thing nga ma-develop sila nga sila usab nag-alagad sa Ginoo. Patanan nimo na mga katawhan karon, mga tao karon ang ilang anak, gwapo kay trabaho. Pero nag-uulang yapon, dagko kay sweldo, gwapo kay balay. Pero kung wala gani nagalagad sa Ginoo, masubo yapon sila, there's something. Pero bisan pag dili maayo ang ilang kahimtang, dili siguro sila dato, pero kaya sila nagalagad sa Ginoo. Much more kung kwartahan sila nagalagad pag sa Ginoo. So depende na. Ha? And the choice to do this is in our hand. You need to have your relationship with God. The relation yun ato ging ipasantob sa bata. Unsa ka importante ang pakipagrelasyon sa Ginoo. You need to accept the discipling of prayer and faith. Paul speaks of washing our lives and making them the new by the Holy Spirit. It is the Holy Spirit. Anaron nato sila Diyas panimalay, sa mga ginagmay mga butang. At saan ni mo pag ibalo igsoon nga imong bata, okay kay siya kung makagawas na sa imo. Mababay naglalaki. Number 1 is to teach them. Aside sa prayer, kanang mga household church, kabalugan na imong bata, mamilo, manghipo sa iyang unlan, sa iyang habol, sa iyang kwarto, kana, makita niyo na, permi gid niya, mo gina imong ipalab, pilo ato. Di na siya, ang babae dalira, pero kining lalaki, dugay. Kanang mao na siya ilhanan nga, kana siya, masaligan na ni mo na siya, ining. So, simple lang aside sa prayer, of course, imong ginang emphasize, ang gitawag nato pag-ampo ang imong relasyon sa Ginoo. Kay mauna ang pinaka-importante. Then, teach them. Before going to bed, ampo. Pagmata, ampo. Tadi pa mo lakaw, ampo. Pag-abot, ampo. Ikapila ka mampo sa isa kalaw. Kadagan. Because more prayer is more power. So discipline them to possess the spirit of praying habit, because when you pray, you're talking to God. When you pray, you're talking to the Heavenly Father who owns you,
who controls the affair of this universe. Mo na ang matanak, na ako'y kuan, iampo sa ko. Na magwali ko, ako kanunay siyang tawagan. Ampo. Siya na develop the prayer habit. Siya develop. You need to accept the discipling of prayer and faith. Nasa'y problema, tawag siya sa ako, niya, nak, unsa man, ayaw dayon paghatag dayog solusyon. Usahay mangod, spoon-feed na itong bata, unsa man na mo na imon. Ako, isa, tsakadlaw, tawag siya sa ako, gi-embargo daw ang iyang cellphone sa teacher. Kabalo na ko, nanay violation kay niya, nak, unsa man, pag-embargo sa imong cellphone, nasuko ka, karon nasuko ka, wala siya, wala man. Siya magkuhan maggunmi pa kanang timing manggod nga among gamiton kay maggamiton ako to kay examination nila nga week karon. Ako. So unsa may plano nimo? Wala man ko'y tun-an niya. Iya kong yang nga pwede nimo ma-chat. So naguna unsa man ako i-chat. Masuko ko sa no. So akong istoryahan may tungod sa iya nga request. So, dito na rin ko na kay Balo, nga gi-embargo din kay panahon sa iway, sa pagsimba, dili ma, nagdula man. So, pero dili siya na-embarguan, ang iyang classmate, mooy nagamit, o, pero wala rapot siya, naglang. So, muna usahay, atong i-guide ang atong mga bata, nga dili na gid na to, so, sa imong, tagaan na to, figure it out. Kaya kinahana sila sulbad. Naan natin sila, kabalo na sila, unsaon nila pagsulbad. Tagay sila time to exhaust their ideas how to solve their problem. Okay, siya, nakampo na ka. O, imo na yun, ampo sa, ayaw sa ugan. Usay kita pod kay, nagbasira ta sa atong emosyonal ta, mo to maglago ta, wata kabalos background. So we have to listen to the both side. Because issue, doon nanay, kada issue nanay duha kadagway. Usahay sa ato, kung kinsay una makasulti, mo'y atutuhuan. Wala nga tao. Unya, ma-prejudice na ta dito sa isa. Antindi siya, di ta maminaw sa ta. Labi na, negative ta daan na itong isa. Tawa mo na siya. Okay, let the Holy Spirit guide it. Making them by the Holy Spirit. Tunuyigig nga na yung balang Espiritu, magatabang nga ito kanila. The decision to accept eternal life, it depends on us, not our parents. So sa mga desisyon na dayon, ng mga bugat ng mga desisyon, nanay mga desisyon mga igsunan nga, dili ta kabuot sa ila. Dili kabuot ang girikanan, kung kinsa itong pilion nga mahimong kapikas siya, dili kabuot ang girikanan kung kinsay pilion nato nga Ginoo. Ang atong desisyon para sa Ginoo, to reliyon is naa sa atong kabataan, wala sa ato. To accept eternal life is not the decision of the parent. To accept eternal life is the decision of individual. Bisan pa sa atong anak, ila na nga desisyon, depende sa ila unyang exposure, depende unya sa truth nga ilang nakaplagan. Ihatag nato ni siya. Bisan ang atong mga kabataan karon, they have their own way, they have their own choice to decide. Busa, importante kayo nga sa gamay pa, while they're still growing, ato gid sila nga unsaon, ato sila nga giyahan. Kay kung dili masakto ang atong paggiya kanila, problema kita. Problema ta mga kaigsunan. Kaya ang atong mga kabataan mo ay atong jewels, maunay atong tinuod nga bahandi. Dunay usa ka article ngayon nga if the lawyer failed to defend his or her client, it means behind bars. So, pretty so good kung dili ni mo na siya madepinsaan ang imong kliyente. Yan po din, if the doctor failed to diagnose his or her patient, it means 6 feet below the ground. But if to the parents, to teacher and parents, if we failed
to discipline, a right discipline sa atong estudyante, sa atong mga kabataan, it means eternal loss. Eternal loss. Dili sila madala sa langit. Tanawa na ang responsibilidad natong mga ginikanan. Mga teacher. Mga teacher. So, the decision to accept eternal life depend on us, not our parents. So, mga kabataan, yeah. So, let us see the other side of honor. Ato tanawon unsay kining honor. Unsay other side aning honor. Ato The relation between parents and teacher, or between parents and children, goes both ways. The fifth commandment, it says that children must obey their parents, have a duty toward the children. So, natay duty. So, both, ang atong duty, kita nga mga parents, natay duty sa atong mga kabataan, matang bansayon, proteksyonan, kadako na nila, atong silang giyahan. Mauna ang atong, kaysa ila, ang ila po is to lesson sa atong pagtulunan, sa atong isulti sa ila, yun sana to sila pag-approach. And this principle is found in Ephesians 1-4. Kung ato ni siyang tanaw mga ginikanan, mga kaginikanan, ug mga kabataan. It both ways ang fifth commandment. So ang ginikanan na responsibilidad ngadto sa kabataan, ang kabataan naapoy responsibilidad sa atong mga anak. So nagapahipi ang prinsipyo sa honor. Wala na wala. Ikaw ginikanan, nag-honor ka sa imong bata by giving them a good example. By sa sakto nato nga pagdisiplina kanila. Kita po nga mga ginikanan, ang nag-honor po nagya po ang nagapahipi ang prinsipyo sa honor is sa atong sunod sa mga maayong mga pagtulunan nga gihatag nila kanato. Proteksyonan ta nila, importante sa ila, na value na to nga, na feel na to ang sense of belongingness. I-value ta nila, na feel na to nga palangga ta nila. Kaya ang bata, dili ramang good igno na to, I love you na, kunya dita pumatag panahon. I love you na, nga wala ta to sila gidisiplina, kay love na to sila. No, that's not like that. If we love our children, we should discipline them. Kaya para dili sila makuha o malitag, ma-influensyahan sa yawa. Kaya ang yawa, nangita siya daghang mga pamaagi, aron ang atong mga kabataan, malayo diha sa Ginoo. Ang ilang pagtagad sa mga espirituhanong mga butang. Kay dako kay tagkontra karon ang gitawag kining addiction sa cellphone. Mo ni akong kanunay ginakuan sa akong mga drug symposium. Sa ako nakita dako kay nato nga problema karon is kanang addiction sa cellphone. Mo na ang malimtan na ang responsibilidad sa mga bata, kanang ang ilang memory verse mapiktuan na, ang ilang worship, ang ilang spiritual things apektuhan na, mo nang kinahanglan gyud dunay policy, maghimumog palisiya diya sa pulianan nga mo alas 9 wala na cellphone. Apil po kaginikanan ay na pud pag cellphone. So mo nang naay nakita mo di na mag cellphone niya. Ang mga ginikanan mag cellphone na pud day no. Dili maayo nga example ba. Makita ang atong mga kabataan observant din na sila. Okay. Mo nang tanakan nasabtan bagid nato ang kahulugan unsay honor that children should give to our parents? Unsa man ni? It is an attitude of love and respect. Dili siya buta. Nga imo ra nang gidawat ang authority nga wala ka naibalo. So, usahay kini makita nato sa atong mga pagdumala, posisyon nato, whether secular or religious. The attitude of love and respect, honor, the meaning of honor that children should give to our parents. Parents. Sumuni ang sa bata. Kung na-feel nila sila nga love sila,
Girespetuhan usab sila sa ilang ginikanan. Question, how to respect our children? So, to pagrespeto sa children? By listening to them. When they talk, when they reason out, listen. Kami sa una nga, pag reason, kumuton, tubag-tubag na yan, dako na ka. Bis, may mga ginikanan ni nga na. Kikiputan ang anong nagabinan, pagtubag, ikumutan mo. Tungod dito sa kalagot na sa akong ginikanan. Alright. It is an attitude of love and respect. Remember, an attitude of mapili nila nga love sila. How do, unsaon na mo nga mga bata nga, love me ninyo, mama. Of course, inyo may gipaminawan, inyo may gitagaag panahon. The time you invest nga naminaw kasamo, gibulagan ni Suyab, kitsa may maminaw, ang mama, kaya ang babae may namulag, ang mama. So mama, sa panahon nga kami, nagugulano, nagiputan, ano sa'yo may problema ni Munak? Hindi man kayo sa'yo makasulti, kayo sahay, close-minded, dili ka open, ang bata, kung dili po ka open dito sa imong bata, di po sila open sa imo. So, na ang mama, ayaw kabalaka na kay, ako sa unang, ibulagan mabunan ako imong papa, pero nang uli naman mi. Lahat sila, naminaw sa ila, meaning, di mabati nila nga, gigugman mo sila. Girespetuhan mo sila, pinagi sa paghatag og time. So it is not a blind way to accept their authority. Their authority is love, respect, motivation, encouragement. That's an authority. Kita nga ginikanan, authority na nato, nga ato sila disiplinahon, but motivated with love. Hello? Sa leadership karon sa church, mga kaigsunan, the authority that is given to us is not power and control, but motivation, inspiration, encouragement, and to promote unity among the family or among in the workplace. Because we are preparing a people for heaven. That's the authority, love, and respect. The vital question for parents is, how can I encourage my children to have this attitude? How can I help them to make this decision? Because you're influenced. Ang himo na to sa ila, adlaw-adlaw, makita nila na. Nginsaon ta nila pagrespeto. Kung singgit-singgitan, mo na sila daghang tao, napailang karas, para sa ako sa una, singgitan ko, patila na, agwaras ulawan gay ko. Oh? You think I will develop a respect to my parents? No. Gipakaulawan ko nimo sa gadaghanan nga tao, dili ta kabug ka respetuhan. Unsa may tabo sa bata kumuwala ang respect? Rebellious spirit. Rebellious spirit. Why? Wala mabuta nag-respect nila. Unsa ganina ang relasyon? A relationship between parents and children is both ways. Oh, both ways na siya. Lahi ang imong responsibility, lahi po ang among responsibility ng mga kabataan. So how can I help them to make decision? Question. When was the last kiss? When was the last kiss? Kano sa nato itong may patag relasyon sa atong anak? Sa atong pa. Kano sa nato gikisan? And I kiss nga kung naanad lang, wala lang yun. Ha? Think about it while you can. Think about the last kiss. Because it will certainly come. Honor your father and mother, and your days on earth will not only be longer, but much more satisfying and filled with peace, joy, and success. Kinsa man kuno karoy, mga ginikanan, kinsa man kuno'y mga ginikanan karon nga dili malipay, kung ang iyong kabataan, dili magpalam. Mao man atong tuyo nila. Atong gihimo ang adlaw, gabi, kaya nga atong mga kabataan, mao'y atong tinubdan sa atong inspirasyon sa atong kinabuhi. Masakitan sila usahay kayo, paminaw, ako'y ginikanan, ako'y magbuot, ako'y gasto ni mo. Nabitaw anak, ay, padoktor lang yun. Doktor. Doktor siya. Kaya yung mga ginikanan siya, doktor siya. Masya, gipasargin niya ang medicine. Yatag sa bata ang diploma. Niya na akong diploma. Doctor of medicine ako. Imo na. Imo mo na yung mga andom sa ako.
Pasag din ako sa ako na yung magdesisyon sa ako. Ang bata, nagnegosyante. Nalangan pa noon, pila pa katuig sa pre-med, pag-proper sa medicine, pila pa katuig, pagpasa sa board meeting, kung ipanegosyon na lang ito. So nakita ni mo, mga kaigsuunan, if we will not respect and love them, so, gusto ta nga ang atong mga kabataan, mataas ang ilang kabuhi, ang ilang kabuhi, magmaayo sila, magbalampuson sila. Remember, ang ato usay nagunawla ang mga bata ratong ipasul. No, naausap pa kita'y part mga ginikanan. We have a part because the relationship between parents and children is two ways. Two ways na siya. Kung naminaw sila sa ato, minaw po ta nila. Kung mo istorya ta, kay mo istorya ta, naminaw sila. Kung mo istorya ta, maminaw po sila. Ta sa ila. Kaya para makuha ni mo ang kinatibukan nga mensahe. Unsay buot, ipasabot, unsay gibati sa atong anak, sa atua. Pride, selfishness, vanity, worldliness, sin in all its form must be overcome if we would enter into a union with Christ. So this is the best thing we do. Musulod kita tanan, anak, kabataan, ginikanan, hali tanan, kaunon nato kanang garbo. Dito ta, makikuban ta Ginoo. Kaya dili nato ni siya madaog, di nato ni siya ma-overcome, kung dili kitang tanan panimalay, makipagrelasyon sa Ginoo. Si Joshua gayon, as for me and my house, we will serve the Lord. Dili lang isa kita tanan, mga anak, mga puta. Makigduol kita nga to kang Ginoo Hesus. Mao ni atong buhaton, mga kaisana. Kitsay mo, uban ganako sa atong pangampo. Doon na tayo mga pride sa dili ta mo hangkon sa atong kapakyasan. Self-centered ta. Mga kalibutanon ta usahay. Hinumdumi, muadto ta sa langit. Ang pangitaon, dili ang imong account sa bangko. Dili ang imong latest nga model sa Fortuner. Dili ang imong mansyon, dili ang imong basakan. Ang pangitaon, ang atong mga kabataan. Kay mauni ang ipakamatyan sa Ginoo, mauni pangitaon sa Ginoo, inig atubang nato sa iya, inig balik sa Ginoo. Ug ang Ginoo nagahimo og mga pamagi nga mo interbinar sa atong kinaway. Sumusulod kita sa atong pakipagrelasyon sa Ginoo. Makampo ta. Dalay ko ni ikaw, Diyos, sa walay katapusan. Ginoo among itugyan ang among mga kabataan, among kaugalingon. Magiusa kami tibok panimalay sa among pakipagrelasyon sa Ginoo. Aron dunay usa ka prinsipyo nga among pagasundon sa among kinabuhi. Salamat o Diyos ko magapanalangin sa tanan nga mga viewers right now na sila doon na sila may struggle sa ilang relasyon sa ilang kabataan. Ang bugtong pagi ang among pakigsuod, ang pag-abri sa among kasing-kasing, himuon ka namo nga sindro sa among kinabuhi aron masulbad kining tanan. Garbo, selfishness, kalibutanon, mga sala namo, Diyos. Among kining gipangayo, uban pagpasaylo sa sala, sa pililhon nga ngalan ni Ginoo Hesus. Amen.